guys, magluto tara no. O isda nga takusyuhan. Dali ra po kani nga recipe. Very easy. So gamit at syempre ang isda. Akong gigamit rin nga isda is cream dory. Pwede mo gamit og ini nga isda no. Pwede bangus, unsa pa. Garlic, ginger, red onion, bell pepper, spring onion. Gamit po ko dire sa black beans, siyempre. Tausyo man. Black beans, sesame oil. Gamit ko sweet chili sauce, Jofran nga brand baka naman. Siyempre, oyster sauce. Pepper. Seasoned salt or asin, pwede rin mong gamit. Mo gamit po ko tubig guys no. Tanawa lang yan ninyo ang ng exact measurement sa description. Ako ray butang. Gamit po ko cornstarch o flour para sa itong isda. Oil po dahil guys, gamit po tag oil. So guys, first na itong buhaton ato ning i-coat ang isda og cornstarch o flour. So first ato sa siyang asinan. Ito ibutang dire. Na guys no. So i-mix lang nato. Make sure lang nga ma-coat ang isda sa asin o pepper nga gibutang no. After that, butang na to ang cornstarch. Maghimo ta diri og butter guys no. Sa description below. Dayon flour. Mix lang. Makota na no. Tangtag tubig. Tansyahalan yung tubig guys. Butter siya ba? I-on sa nato ato ang stove. Okay. Guys, init na tong kaha. Atong i-add ang atong mantika. Pirito ra ta dire, sayon ra kayo. So guys, init na tong mantika, magsugod na ta diri og pirito sa ato ang isda. Kailang kayo din yung puna ang kaha para makahungaw. Makahungaw. So prito lang ta guys. Ano siya? So guys, while nagprito ta sa ato ang isda, mag-prepare ko og sauce no. So guys, ang atong isagol sa atong sauce, i-mix lang nato ang tubig, sweet chili sauce, o oyster sauce no. So itong ibutang dre sa mixing bowl na gamay. Oyster sauce, sagol na to. Mga 1 tablespoon nga oyster sauce. Dayon atong butangan pod og nga 1 tablespoon gihapon nga sweet chili sauce. Smay ari diri i-mix. Okay, para matilawan na to daan ba. Sa nato masagol sa atong kuan. So halo-halo lang guys. Atong tilawan para maka-adjust ta. Tulad siya guys. So guys, magsugod na tag-gisal sa ato ang mga lamas. Kuha lang og gamay mantika ato sa akong gikuan kanina gipirituhan. So akong unahon og gisal is ang ginger.
Sunod na ko ang onion. Garlic. Diawahin ang garlic guys para dili siya masunog. Sunod na to ang bell pepper. Okay lang guys. Onion, i-apil na to spring onion, i-apil na to gisal. Ang dayon to ang atong gimix ganina nga sauce. Kani. Then diri nga part ato na pod i-add ang black beans. Add tag mga 1-2 tablespoon nga black beans. Ato na ni pabukalon guys. Muta pepper. Muta Tilawan na to guys. Okay, diri nga kuan, pwede ta mo add og asin niya. Ito sang tilawan sa ta mo add og asin kay para traba ning kuan black beans. Guys, sakto na kay guys. Di na ta no need na ta mag-add og kuan asin. Kami na kay siya. Ani? Okay na ni siya. Add lang na to ang sesame seed. Mga usa ka kutsara or duha. Usa ka kutsara. Kanaywa, usa ka kutsara ra ni. Sus humuta So okay na ni atong sauce, atong tilawag balik. With kuan, sesame oil, lami na kani. Lami good. So okay na ni siya guys. So natay pwede ninyo nga isagol diretso dito sa kuan sa katong fish fillet gani kani. Ibutang nimo platter na i-mix nimo ang sauce sa ako karon ako na lang ibutang dire sa kaha para kanang sani ma-mix na kog tarong ni dako pod ang kaha. So i-add ko dire ang gipirito na to nga fish fillet. Nya ato ra ni i-mix. Pwede na to pangon ang kayo dire nga part guys. Oh, ana lang guys. So, mao na atong kuano isda nga gitahosyuhan, very sayon, very simple. Kaya ra ninyo diha guys. Haon taron, mao ni among paniud to. So, daghang salamat sa pagtan-aw guys. So, please like, share my YouTube channel. Dako na siyang tabang sa channel na no. Katabang mo gamay. Daghang kayong salamat. Thank you sa pagtanaw guys. So ayunin ninyo nga menu, very easy. As simple as 1, 2, 3, 4, 5, 6. So daghang salamat. Bye. God bless.